May balik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na iwas sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron managiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Unsa? Ang akong igsuon si Paulino Mariano. Allergic sa pineapple. Ug gatas ang paborito niyang imnon human sa prehapon. Ug kung tanawon ka mo, murag ipikas nga bunga. Ha? Tuod. Ug nahibaw ka bang may anak si Paulino? Usa ka lalaki. Paminaw ko ka edad mo. Ha? Hain si karon. Nahanaw nga murag buha. Nitong gabi ipamatay ang iyang mga ginikanan. Why nakitang patayng lawas. Pero nawagtang uban kaniya ang iyang yaya. Si Asusena. Unsa? Gipangita ko siya hangtod karon. Nabasin ko nga buhi pa ang akong pagumangkon. Iya kining tanan din Iya ang Villa Mariano. Pastilan, kung nahibaw pa kung daan ng istorya, ha? Si Paulo noong taang gipaila kong anak sa mong gisuon. Joke. Pasensya na lang, ha? Murag di manggug ko magkatuo. Wa ko magkomedya. Gipangita ko ang kong pag-umangkon, patay o buhi. Ang mga nagpatay, nasakpa na? Si Asusena ang iyawi sa tanan. Ang yaya sa bata. Ug hayan mo yung utok sa tanan. Gidaan niya ang kwartog mga lahas nakip ang bata. Ug wa ba'y nasayod kung hain siya? Wa. Gusto ko sa makita.
aron pabayron sa tanan. Ug nabaw sa tanan aron mahibawaan ko na hitabo sa akong pagkumangkot. Kay bulungan. Ganong parehas kog naong niya. O ganong parehas ang among kinaiya. Pa, Oh, nga no, Paulo? sigurado kang anak ko nimo? Ug dili ako ang batang nahanaw gikan dinhi sa Isla Maria? Unsa? Paulo, siguro kung anak ko ikaw. Diha ako sa delivery room dihang gihimugso ka. Gisundan ko ikaw hangtod na sa nursery. O wa ko mulakaw hangtod na siguro ko nga gibutangan ka nag name tag nga Baby Isidro. Lalo bang nakapangutana ka manigaw na yana, ha? Adios. Gusto mo magmilyonaryo nga shortcut. Mura na tang pagkaon, ani. Instant. Gago. Mian, Mupauli na ka? Ayaw sa. Doon na bitaw kaayon na. di ba kong pauli? Lagi. Mangluot kit ko. Mula ka na baya ko sa sunod adlaw. Inya, may trabaho sa kaugma. Mo pauli kag weekends, di ba? Saman di ay. Niagog ka din eh. Pwede sa pog, ikay mo ato na ako in weekend. Kanagtugtan ka ni Sir Servando. Slave driver ba na? Ang iyang gisulti ka ganina. O, iba ako. Apektado ka. Pero ay ko kinga mituo ka. Okay ba kung sa ituan ko? Kung mo tuo ka niya, tuuhan sa nimong tulisan si nanay ni mo. Dili. Pero nahadlo ko para kang nanay. Namiligro siya. Kung may magkataho nga niya sa din eh. Huwa nay, nakailan ni din eh. Nakailas ni Ricardo. Si Sir Servando. Oh, tuod. Kung mahibaw si Sir Servando, iparakop niya sa nanay. Ug pangitaan og paagi nga may makapanubag sa iyang binuwatan. Naibaw ko si nanay ang idot. Kinala mo palayo na si nanay mo din eh. Oo, Hangtod ikaw. di ka na mahitabo. Mubiya lang ko din kung madakpan ang kriminal. Ang problema, kinsa. Oo. Pero gisulti niya nga nangita siya sa iyang pagumangkon. Sincero siya. Sincero siya, di ba? Ambot lang. Dili ko makatubag ni Ana. Oh, Mian, mubawalin ako. Adon ko pas nanay. Sige. Good night. Mian, ayaw kayo pagpadaul kang Sir Servando. Unsa? Nga naman. May lahing agilak siya mga mata kung magtanaw ni mo. Nagkagusto siya ni mo, Mian. Ayaw pagpadaul. Kung may dautang mahitabo ni mo, magkapatay ko. Ang animal. Ang wahiwaw. Gusto lang siyang makalingkawas. Gusto lang niyang makita ang tinuod nga tag-iya sa Villa aron mao na say mabiktima. Maong kinahanglan dili kaniya makita din hi Asusina. Dili ko mahimong biyaan din si Paulo. Mubiya lang ko din kung kauban ko siya. Dili na siya mauban nimo. Unsa? Kung mao ka na, Kapitan, dili sab ko mubiya din
Nganong karon ka lang? Unsa naman? Ha? Sigurado ka ba? Oo. Kardo, kinahanglang masusi mo ang iyang inahan. Aron bakuhaan kini kulagway. Muadto ko sa syudad. Ikaw ang tahasan ko sa pag-adto sa syudad, Cardo. Aron sa pagsusis tinuod ng pagkatao ni Paulo. Nakasabot ka ba sa gisulti ko? Oo, Di ba na kung nung sa mahitabo ni mo kung mapakyas ka? sir. Mayo, ugma sa buntag gamiton mo ang motor bangka sa bilya para sa imong buluhatod. Mubalik ka na yun. Oh, niya ang ilang address. May naluktok. Bangon ko. Kinsa na? Ricardo. Si Cardo. Ablihan ko. Ako. Sila yung... Ano bang namukaw ka man? Kaya suwaya mo siya importante masin susiya mo ila. Kinsa? Kinsa? Oh, Martin? May? Pasod lami. Paulo, niya sila si Mayan. Na? Atay na kita ani? Sakpan na kita? Sir, saan na ba na ito? Papa, ayawin yung pagsangpit og sir ko. Nagsabot ka, Paulo? Oo, pa. Pero usam na ito ini. Usam na itong buhaton. Si mama na lang pa. Tito. Oo. Mas makasabot siya nining gibuhat ha. Naanad siya ni ini. Kinalang tawgon ko siya. Pero kinahanglan una nga mananghid ta kang asusina. Nga atong ablihan ang inyong bahay. Okay na. Gitawgan ko na si Petra. Ang gibinlan sa yawi sa bahay. Gipasabot ko na siya. Giingnan ko nga igsuon ko ang magkuha sa yawi. Oh, okay. Salamat. Tawgon ko na si Rafaela. Ino, Martin. Kumanay ko. Ay, sir, naibaw ka bitaw nga.
Dili gyud ko mo inom. Inom! Ako na nagbando ni mo. Ikaw lang, sir. Ubanan talaga sa imong pag-inom. Bantayan ko lang ikaw. Hain na siya. Kinsa, sir? Ang pag-utang empleyado. Ang atong accountant. Naa sa opisina, sir. Way hunong. Wa siya kalainan kang Paulino. Sir? Nahinumdum lang ko sa igsoon. Dili ko sa igsoon. Kuduhay igsoon, be. Pero, klaro kayo ako'y labot nila. Lahi ang ipakitang pagmahal sa among amahan. Nagtingog ang tanan kang Paulino. Siya ang bright. Siya ang gwapo. Siya ang buutan. Siya ang kugihan. Bisat siya. Hantod karon dili niya ko mapapa sa iyong presensya din Sir, dugay na siyang patay. Naibaw ko. Gimingaw ka niya. Gimingaw. Ako? Ako gimingaw? Oh. Gusto ka? Gibingaw ko niya. Wa ko matagbaw sa gibuhat ko. Gusto kong usbon ang tanan! Usbon! Sir! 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 Sir Servando! Nakatuhog siya. Pasagdan ko lang siya din. Husto. Wa, si Cardo. Si Paulo na lang ang hangyoon ko. Aron ikatot si Sir Servando sa iyang kwarto. Bukatan niya. Pasensya na lang ka mo. Okay na, Noy. Ay, pagkwarto ay ini. Kana, sige. Kasutla, ablihan ko. At last, napaimutang na ginato siya. Duta rin ining kwartuha, no? Kini yung kwarto ba? Nindot kayo? Ay, mao ni Master's bedroom. Oh. Paulo, ngano ka? Unsay na itabo niya? Paulo! Tanawa. Kuha niya ina. Uy, unsa ni? Quintas. Hinatag ni tatay. Gusto kaya si Manny Servando nga iyahon pero ako ang ihatagan ni tatay. Nga gibutang ko ang akong picture niya. Tipigin Gusto ko ihatag mo kini sa atong maabot nga na. Mausap kinangihatag niya sa iyang asawa. Ilisan ang picture sa iyang picture. Pero, nakasiguro ko, managsama ang inyong dagway.
Paulo! Paulo, pagmata! Nakita ko sila. Nakita ko sila. Kinsa, oy! Kinsa! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagutang sugilanon nga naguluhan. Urong! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.